Samtang nagmalipayon ang tibuok Simbahang Katoliko tungod sa bag-ong Santo Papa nga napili nato karon nga mao si ah, Pope Leo XIV. Ang atong maigsoon usab sa ubang pundok, laing sikta, busy usab sila sa ilang pag-post, pag-atake sa atong Santo Papa kay kuno mao kini ang gitawag og yawan-on nga tao nga mabasa sa pinadiyag 13. Maison kining maong mga atake karaan ra kaayo. Sa una pa na sa pagsugod sa ilang mga tinuuhan, ilabi na ang mga igsoon nato sa Seventh Adventist. Bunga sa ilang wala kasabot sa kamatuoran. Ato silang sabton tungod kay dili man sad mobarog ang ilang simbahan kung dili mo atake sa Katoliko. Kay mao manay pamaagi nila aron ilaron ang mga sakop sa atong simbahang Katoliko o mapunta nila adto na nila. Pero may nasayod man ta sa kasaysayan sa atong simbahan. Nasayod sa kita sa kasaysayan sa Santo Papa nga maugad kini ang sumusunod ni San Pedro. Mao nga ato lang ihampo ang atong maigsuon nga nagkulangan sa pagsabot og lamdag sa giya sa Espiritu Santo. Dili nato sila awayon isip mga kaaway sa atong pagtuo, pero ato sila higugmaon. Kaya mao man kini ang gibili ni Kristo kanato sa iyang mga pagtulunan. Imbis atong awayon, ato sila higugmaon o ihampo aron mahibalik sila sa matuod nga panon sa Ginoo ubos sa usa ka magbalantay. Ug karon ang atong simbahan gidumala na usab o dumalaon na usab sa atong bag-ong Santo Papa o kita andam minaw nining gipili sa Ginoo nga maoy magdala sa yawi sa aging harian sa langit ug mausab ang magatiman kanato sa katawhan sa mga kining gipili ni San Pedro at imana ang akong mga karnero. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ug atong iampo ang atong mahal nga Santo Papa, Pope Leo XIV, unta sa iyang kinabuhi tagaan siya kadasig kalig-on, labdag ug giya kanunay sa Ginoo siyang pagdumala nining 1.4 billion ka mga Katoliko ug uban usab sa iyang pakigrelasyon sa ato pakigrelasyon sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, Kristiyano man siya o dili, apil kina sa atong ministeryo. God bless.